gipadala na karong hapon ngadto sa kauluhan ang 158 ka mga ballot boxes sa siyudad sa Sugbo kalabot sa protesta nga gipasaka nila ni kanhi kongresista Tomas Osmeña ug Vice Mayor Joy Augusto Siang batok sa ilang mga karibal sa miaging eleksyon. Andrea Patenia, Sugid Limi. Kahinumduman nga human sa miaging eleksyon ni adtong Mayo, daling miprotesta si Osmeña ug Yang sa pasangil nga gitikasan sila sa ilang mga kontra. 6,378 votes ang labaw ni Rama kang Osmeña, samtang 184 votes lang ang labaw ni Labella kang Yang. Ang mga protested ballot boxes nga gipada sa kauluhan mao'y 20% sa total number of ballot boxes sa 592 clustered precincts sa Dakbayan. Sila Osmeña ug Yang mao'y nipili niini. Lakip nga ipada ang EDCVL kun Election Day computerized voters list sa mga botante nga nanag-iya sa protested ballots. Ugma mularga sa kauluhan ang mga election officer sa Cebu City North District nga si Attorney Marshall Sarno ug sa South District nga si Attorney Edwin Kadungog aron sugaton sa pantalan ang mga protested ballot boxes ug personal kining itunol sa COMELEC. Meaning himuon na silang pilot precincts, meaning ug na ay considerable reasons nga dapat ipadayon, that is based on the pilot precincts. Meaning kana bang murag galabaw ning apas ingon ana ba. So the in-bank will determine o the division will determine o angay bang padayon nun ang protesta. Sa dihang nahibaw-an kini ni Rama, dali siyang nanugon sa iyang mga sakop. Iba pa, may nitahin. Maraway yawa dito. No, I'm serious. Pabinitahan, itong iba pabinitahan sa Sina. Napalitahin, hindi sila. Pabinitahan. Kaya, yawa dahil mo, kamin mo na. Kung na yung mga yawa, ng mga na-involve, atin mawa. Kaya may yawa sa pagbutar sa mga tao. Andrea Patenia, News 5. Padayon ang pagpreparar sa Commission on Elections alang sa piniliay sa sangguniang kabataan bisan pa man nga dunay nag-ung-ung nga balaod nun sa Kongreso nga nagmando sa pagpostpone sa SK elections nga gitakda sa hinapos karong sunod buwan. Juliet Hainar, Sugin Limi. Gipasabot sa COMELEC nga bisan og naprobahan na sa ikatulong pagbasa sa Senado ang balaod nun nga nagsibog sa sangguniang kabataang elections, wala pa gihapon sila mihunong sa pagpreparar alang niini. If we have to choose og asay gasto og madayon, then we presume siguro nga madayon kaysa mo presume ta nga kuan nga ma-postpone dili di ay. So it will create more problems than kuan. I believe sa election cost is merely secondary. What is primary is pagpahigayon sa election. Sa pagsibog sa SK elections, gitumong aron adunay igong panahon sa pagreporma niini. Ang Department of Interior and Local Government Region 7 pinaagi sa ilang gipahigayong pakigtagbo sa youth representatives ni atong Agosto 27, mihukom nga di gyud epektibo ang SK busa gikinahanglan nga kining repormahon. Kinahanglan atong isa kang age sa SK from 18 taas, no, so that they can enter into contracts, and ikaduha kinahanglan na ay financial autonomy, so to speak, para dili mag-interfere man other barangay officials sa Julie Tainar, News 5. Kwarta nga gigahin alang sa matag Congressional District suma sa gimando sa RH Law mahimong kapahimuslan sa mga magbabalaod masama sa pork barrel. Kini ang bagong pasangil nga gipahayag sa mga supak sa pagpatuman sa RH Law nunot sa kainit sa isyu kabahin sa pork barrel scam. King Perez, Sugin Limi. Many times we are told that we are poor because we have too many children. I definitely do not take that. I do not believe that. We are poor because of many problems of mismanagement. But number one is corruption. Si kanhing Manila City Mayor Lito Atienza nga nahimo ng kongresista karon isip party list representative sa Buhay Party List, nagkanayon nga mosamot ang korupsyon sa mga kongresista ug senador kung mapatuman ang RH Law. Matod ni Atienza nga gidali-dali ang pagpasa sa maong balaod sa Kongreso aron makakwarta ang pipila ka mga kongresista ug senador sama silang pagpahimo sa pork barrel.
Gimando sa maong balaod ang paghatag og 10 milyones pesos sa matag congressional district alang sa pagpanghatag og contraceptive sa mga lumulupyo. Sugyot ni Atienza nga ang pondo sa pork barrel itugyan sa Executive Department nga gitahasan sa pagpatuman sa mga serbisyo sa katawhan. Matod niya angay lang nga tighimo og mga balaod ang Legislative Department. Because the task of preventing corruption will not stop with the abolition of discretionary fund of the lawmakers. We give it to the proper channel, the executive, then we have to continue guarding the citizenry, the COA, the ombudsman, lahat ng mga sektor na may kinalaman sa pagbabantay, tuloy dapat ang pagbabantay. Samtang si Human Life International Executive Director for Asia and Oceania Dr. Ligaya Acosta mipadayag nga gihimo rang marketing term ang reproductive health sa maong balaod. Alang kaniya tumong sa RH law ang pagpatayog kinabuhi og pagbutang sa mga kababainhan sa kadaot sama sa mga hazardous effects sa paggamit og contraceptives. It's so immoral and so deceptive. I will say without batting an eyelash that it is the most evil law ever passed in the Republic of the Philippines. So we should never obey an evil law. Corruption can be there in any system, even in the church there's corruption. So we just have to monitor closely the administration of funds. Dugang ni Dr. Burden nga dili angay mabasura ang RH law tungod kay mahimo kining tinubdan sa korupsyon. Kini tungod kay way kalainan sa mga miaging programa sa gobyerno kun dili magbinantayon ang katawhan sa korupsyon. Gibarugan sab ni Burden nga dili tumong sa RH law ang pag-awhag sa abortion, sanglit wala kini unta maaprubahan sa Kongreso tungod kay unconstitutional ang abortion. Kung babagan sa Korte Suprema ang pagpatuman sa balaod, kini ang iyang tubag. We've worked for this law for 14 years. Personally, I worked for it advocated for it since 2006. We will dig deep. No? We've worked all these years, so we will do whatever we can. Bisan pa nga naaprubahan na sa Kongreso ang reproductive health law, gipaabot na karon ang desisyon sa Korte Suprema bahin sa pagpatuman ni ini, daghan gyapon ang mga sugbuanon nga wala nasayod sa maong balaod. Hindi nagawa mo sa lugar ko nga magapaminaw ba? Ang trabaho ba? Driving lang. Wala dong kay sige mong gugsurig nga rin syudad god. Masag kakuan good kaya nga ako nadunggan karon kalabi to mga kalailang gingon nga pork barrel. King Perez, News 5. Laing rally nga giorganisa sa Cebu Coalition for the Abolition of Pork Barrel dinhi sa Sugbo, ipahigayon karong Setyembre 29. Suginlimi Ryan Sorote. Ipahigayon ng maong rally sa Fuente Osmeña Circle, din ilaw sa ipagawas ang usa ka unity statement batok sa pork barrel o sa kultura sa korupsyon. Mas daghang mga Subuanon ang gilauman nga motabong sa kalihukan pinaagi sa pakig-alayon sa mga tungaan og sa Archdiocese sa Sugbo. Now, this will be reproduced in triplicate. So one will be given to the office of the President, one to the Senate President, and one to the Speaker of the House. Hisugdo na usab sa grupo ang signature campaign aron ibasura ang pork barrel. Mihatag usab si Cebu Archbishop Jose Palma sa iyang endorsement alang sa susamang katuyuan. Usa gatos kalibo ka mga pirma ang buot makuha sa koalisyon aron maobligar ang Senate Committee on Ethics nga ikonsiderar ang ilang hangyo. The oral arguments in the Supreme Court will start on October 8th, no, for the legality of the PDAF. So we hope we could get the signatures there to once and for all have it abolished, have it declared illegal. Ryan Sorote, News 5. Ibasura ni Graft Investigation and Prosecution Officer 2 sa Visayas Ombudsman nga si Lorene Grace Ompod ang kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act o paglapas sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees nga gipasaka batok ni Cebu City Mayor Michael Rama. Si Lucina Ralios maoy mikiha sa mayor tungod sa kapakyas ni ini pagtubag sa iyang suwat nga gipada niadtong Hulyo 21 tuig 2010. Diin nakalatid ang usa ka compromise proposal aron pagsulbad sa kasungian tali sa syudad ug sa pamilyang Ralios. Sa counter affidavit ni Rama, gipasabot ni ini nga wa siya katubag sa suwat sanglit wa kini niya personal nga nadawat. Sa laing bahin gibutyag sa mayor nga ang rason kun nganong hangtod karon wa pa niya gihatag ang 5.4 million pesos nga financial assistance ngadto sa CIPC kun Cebu Investment and Promotion Center mao nga aron malikayan niya ang pag-atubang og mga kaso sama niini nga naglambigit sa korupsyon.
Mato ni Rama, siya na unya ang pangutanon kung nganong muhatag siya og pundo sa usa ka grupo kansang Board of Trustees bag-urang mi resign. Patakag ug hatag, may yun. Of course, kung imbestigahon na, nganong nirelease man ako, nagmuha man ko, nagkibawa man kong gubot na sila. Human gibanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang PICAC kon Police Coordinating and Advisory Council nga ipabalid ang duha ka piniriso sa Cebu City Jail nga giingong sakop sa MNLF. Ang Bureau of Jail Management and Penology dinhi sa rehiyon nga mo'y nagduma sa bilangguan miingon nga di sila makabuot-buot og balin sa mga piniriso kay bugtong Korte Suprema lang maoy makadesisyon niini. Ray Pasaporte, Sugin Limi. I think dili masad gud murag dili man kami may proper agency nga tagaan niya sa request na considering nga Supreme Court man gud ang order nga anha na sila ibutang diha. So in fact ang Cebu City Jail gani naabtan lang na sila order, so mao na nga gituman lang sa lamo. Gipadayag sa Bureau of Jail Management and Penology dinhi sa rehiyon nga dili sayon ang pagbalhin sa duha ka piniriso sa Cebu City nga giingong mga sakop sa MNLF kun Moro National Liberation Front. Gani dili sab ang ilang buhatan mo'y nagbuot nga dinhi ibutang ang maong mga piniriso nga gikan sa hulo-sulo. Bisag pag mo padala si Mayor Rama diri og letter, ato lang gyapon ang i-forward sa Supreme Court for their proper action. Naukay kining maong impormasyon bahin sa duha ka mga inmates sa Cebu City Jail kinsa giingong mamuhatay og bomba didto sa hulo human mitumaw ang kagubot didto sa Zamboanga City tali sa militar og MNLF nga faksyon ni Normy Suari. Kapin usa ka semana na ang nakalabay. Nabalaka si Rama kay sayon-sayono na lang unya ang pagbutang og mga bisan unsang piniriso sa City Jail. Pagkakaron, mukabat og kapin sa 2,000 ka piniriso ang anaa karon sa Cebu City Jail. Actually, di man na nato maingon nga MNLF, no? Kay dili man na proven good. Suspected lang siguro. Suspected lang. Di kita kaingon na MNLF na sila. Kaya wala man tayo papers nga gunitan nga MNLF na sila. Katulang gigawin Mindanao nga kaubang duha to sila kabuok sa order sa Supreme Court. But di man ko na to maingon nga MNLF na sila. Matod ni Minyo nga wala pa sila'y nadawat nga request gikan ni Mayor Michael Rama. Ray Pasaporte, News 5. 99 days na lang sa di pa ang Pasko, mga kapatid. O mga kanto ang naglangkob sa atong mga balita karong hapon. Kini si Frank Malilong Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan, kini si Andrea Patenia. Hangtod ugma dinhi sa Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon o serbisyo. Tungod kay labaw pa sa balita, aksyon!